May buntag mga igsoon sa dili pa ta magapadayon sa tuang programa sa live nga gitawag og biblical legal maminaw usa ta og religious song atong paminawan ang atong religious song. Daghang mga pangandoy ning kinabuhi, may mga butang nga atong gihandom. Apan hinumduminga kini mahanaw lang, kay kining tanan mga kakawangan. Dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an, mga pangandoy way katagbawan. Bisan pa umaangko na mga pangandoy ta, apan kitang tao dili kontento. Mga pangandoy tani ining kalibutan, ining tanan pulos kakawangan. Mao'y panganduya ang langit nga giandam niya, hindi katumanan sa pangandoy ta. Ang dalan nga gisubay ta, walay katinuan. Mga pangandoy way kasiguruhan. Maayo nga musali ka sa mga sanyang, aron sa langit makapuyo dito. Mga pangandoy tani ining kalibutan, ining tanan pulos kakawangan. Mao'y panganduya ang langit nga giandam niya, hindi katumanan sa pangandoy ta. Mga pangandoy tani ining kalibutan, ining tanan pulos kakawangan. Mao'y panganduya ang langit nga giandam niya, hindi katumanan sa pangandoy ta. Hindi katumanan sa pangandoy ta. Hindi katumanan sa pangandoy ta. Hindi katumanan. Mayang buntag mga kaigsoon no, mayang buntag. Ani ata karon sa kabuntagon sa tuig 2012 mga kaigsunan sa bulan sa July no. Wala siya mga 2020 mga kaigsunan ning takna sa kabuntagon. Unya may buntag ninyo diha tanan, unya atong hatag ni Pastor Goy ang higayon sa pag abi-abi sa kutob sa makadungog o sa pagpangumusta nato sa tanang mga kaigsunan atong ihatag niyang panahon. Mga minahal kong tigpaminaw sa dili patamuad ko sa mga ngalan nga naminaw karon sa live ta sa Facebook, international mga kaigsunan, magampo sa ta alang ngadto sa pagpangayo sa gahom sa bugtong nato nga Dios.
Among langit no nagdalaygon silimbaho namo nga Dios. Ginoo intak na sa kabuntagon dako kami pasalamat sa imong kayos kanamo. Ilabi na sa gininhawag kusog kinabuhi ng imong gihatag Ginoo, daghang salamat sa paghatag niini. Ug ganiya kami magatuon sa imong mga pulong biblical legal sa pagbutyag sa kamatuoran hinaut Ginoo ikaw magapaluna sa matag usa namo kasing-kasing nga ikaw magapahayag kanamo ang amo kining masabtan ug amo kaning kakuwag pagtulon-an o leksyon. Ukutob sa nagapaminaw Ginoo nining maong live panalanginin sila Ginoo tagaay sila kabasko kapiska sa panglawas tanang makaigsunan o kutob sa nagatan-aw ug nagapaminaw. Busa mo kaning gatugyan sa ngalan ni Kristo mong Ginoo manluluwas. Amen. Salamat kayo mga minahal kong tigpaminaw, labi na sa na ni Chairman Pastor Miguel Isiangwas karon na sa iyang puluyanan. Ug labi na sa bigsoon sa Naminaw, labi na sab ni Sister Chiri na sa Bukidnon area, Sister Cosette na sa Cagayan de Oro, Brother Ben Cadalso, ug labi na sab ni Sister Inday Gabanis nga nasa Cagayan de Oro, labi na sab ni Engineer Kisa, ug labi na sab ni Jema Baksan diin sa Naminaw pod karon nining live nato igsoon. Ang atong oras adula tay alas 9 Jis o wa pag-abot ug alas 9 ang uban amo ni gisugdan igsoon tungod kay daghanta mo ning gitawag atong saysayon ang pakigbisog ni Pastor Miguel Isiangwas gikan sa 1993 hantod sa pagpile niya og kaso. Mao na mga kaigsuonan nga gipailan siya og kaso labi na sab sa mga kaigsuonan Pastor Saragosa nas Manila. Brother Bibo nasa Fatima, labi na ni Brother Jamil Benben Maghinay nasa Patnungon, Brother Marcelino nga naa karon sa HR, Brother Bubong, uban siyang pamilya o Brother Castigador nga naa sa Tulunan, North Cotabato. Labi na sab sa Magkiangkang, Bayugan, Pastor Suat, Brother Lando Alcaraz, labi na ni Sister Tanghay o ni Sister Lorne, kung naminaw mo karon. O labi na sab igsoon sa mga Paraguya family nas Bukidnon area. Nini nga broadcast mga kaigsuonan tungod sa panghitabo nini nga organisasyon sumala pas mga pangutanang miabot kanamo nganong tulo maneh. Usa sa dili pa namo na igsoon atong isaysay labi na sa pasabot ni Brother Samuel nga biblical legal. Sumala pa sa Karyas 8:16 mga kaigsonan atong basahon. Sumala pa dire. Iso kining mga butanga isulti ninyo sa matuod. Sa Karyas 8:16 mao na ang ato nga baruganan mga kaigsonan Epeso 5:13 nga ang kamatuoran makita. Ang kasaysayan mga minahal kong tigpaminaw ni ini nga organisasyon. Dili na to malilong mga kaigsonan nga si Pastor Miguel Isiangwas mo'y nagparehistro dinhi sa Davao ang pulong nga Seventh-day Adventist Church Local Conference. Muna nga dili basta-basta mga minahal kong tigpaminaw tungod sa mga panghitabo sa history sa dagan sa usa ka organisasyon nga langita po si Pastor Miguel Isiangwas og mga kamatuoran. Ato ni ison ipadayag. Sumala pa sa history nga si Pastor Miguel Isiangwas nakadungog siya igsoon sa misyon nga isa siya ka kolpultyon. Nga sininyal kuno Israel mao kini ang gitawag og mga retinine. Yaduan niya si Brother Israel Nilyal. Niya ang kudak igsono. 1988 yaduan niya sa Bayugan usa ka tinuod nga kining mga tawhana baruganan ani nila maong retinine. Mao nilang history. Onya kini nga tao si Brother Israel Nilyal iyang gisultihan si Pastor Yangwas nga adtua ang akong manghod didto sa gilayon
gagikan sa Davao igsoon miadto gyud sa Bukidnon sa Pinoy-anan ni Brother Eliseo Ninyal igsoon sa tuig 1990 didto sa Panimalay ni Brother Eliseo Ninyal gikan sa Davao padulong sa Tubod Lanao. Niya ang ilang kudak mga kaigsuonan ni Brother Eliseo Ninyal og ni Pastor Yangwas. Mao nang mga barugan ng igsoon nga mibarog lang sila sa retinain pero dili bugat kay ilang gibarugan ang retinain nganong gihurot ang ikapulo gikas misyon. Pero kining pakigbisog ni Pastor Miguel Isyangwas mga kaigsuonan ang nahitabo. Adunay sulat gikan sa General Conference nga pirmado mga kaigsuonan pirmado sa General Conference nga retinain gyud gipadad-an igsoon si Attorney Morena. Si Morena igsoon nga taga Manila. Onya ang sulat miabot pod kang Attorney Sabati. Attorney Sabati pinagis dokumento igsoon pirmado gikan sa General Conference Sabati nga pailan kini nga ngalan igsoon nga kaso may tungod sa pag-cancel sa pangalan igsoon nining 70 Adventist Church Local Conference. Ako ipakita kaniya igsoon ang registration. Kini nga pangalan igsoon ipa-cancel. Ipa-cancel kini nga pangalang 70 Adventist Church. Onya pailan og kaso. Kini siya ipa-cancel. Pinaagi igsoon sa pagkaso adunay gikaso mga kaigsuonan nga 1,050,000 pesos nga ipa-cancel mga kaigsuonan. Kinsa ang taong nakigbisog, gaan ra kaayo ang pakigbisog sa retinain. Kining pakigbisog ni Pastor Miguel Isyangwas kay ipa-cancel ang atong pangalan nga husto dinhi sa Pilipinas igsoon gipailan siya og kaso nga 1,050,000 pesos. Bugat kayo ang pakigbisog sa usa ka tawo igsoon nga nalipod sa kamatuoran igsoon nga dili makancel kining pangalan. Kay ang mga pangulo uban ni Dr. Abilianusa nga sila'y nabutang nga pailan og kaso nag-Elijah mga kaigsuonan. Gibiyaan siya. Ang kaso na itabo mga kaigsuonan gipailan. Gipail ni adtong nga 1 million gipail ni atong February 15, 1993. Kinsa kining mga tawhana igsoon nga nagpail og kaso nga ipa-cancel kining atong tinuod nga kamatuoran. Ang cancel gipa-cancel mga kaigsuonan ang nagpail og kaso. Mao kini ang number 1 ang South Philippine Union Mission Corporation of Seventh Adventists. Mao kining nagpail og kaso. Sunod nagpail og ilang gitabangan mga kaigsuonan. Sunod ang Northeastern Mindanao Mission Corporation of Seventh Adventists. Sunod ang Southern Mindanao Mission Corporation mga kaigsuonan. Nga bisan gani ang ilang rehistro mga kaigsuonan dili nila ibutang kay ang ilang gibutang ang Seventh Adventist Church kay nag-ingon Seventh Adventist Church mission is not registered. Unya kining tulo ka mga kaso mga kaigsuonan nga gipail sumala sa record mga kaigsuonan ni ara. Gidipinsahan ni Pastor Miguel Isyangwas siya lang isa nakigbisog pagpalalipod ini nga kaso. Pag-abot igsoon sa 2000 gikan sa 1993, 2001
gidismiss ang kaso tungod kay wala ka probe, wala ka probe nga sila isa ka charge. Gibiyahan si Miguel Yesianguas. Ang abogado igsoon, ang abogado diini mao si Attorney Alexander Balili. Ang pahit dito sa Manila sa Security and Sins Commission, mga kaigsunan dito sa Manila. Si Pastor Yangwas, mga pamasahe, igsoon, bisa ng pagpakaon sa abogado, siya pa'y pakanon, igsoon. Kay gilabanan niya ang husto nga dalan sa kamaturan nga church organisasyon, midaugta sa 2001, mga kaigsunan, hapit siyam katuig nga pahit dito sa Manila ang atong usa ka igsoon, si Pastor Miguel Yesianguas, mga minahal kong tigpaminaw. Ang gipahil sa misyon, 1,050,000 pesos wa kabayad, wala makansil ang atong pangalan. Onya, wa pod kabayad si Pastor Yangwas, nahimong na-dismiss, mga kaigsunan, ato pa pilde. Ang duha ka misyon, isa ka union, pahit dito sa Manila, mga minahal kong tigpaminaw. Onya, kay mao kini ang history igsoon sa kaso. Pag-abot na po, mga kaigsunan, sa dagan sa panahon, mipail na po igsoon og kaso si Pirla Palangi. Si Diyos sila, mga Palangi, igsoon, yaman ni dire. Na ipasulindir daw, pirmado gihapon ni Joseph Palangi, nga dunay 50,000 nga damages, mga kaigsunan, sumala sa record. Diya ilang gipile og kaso. Nagpile sila og kaso, mga kaigsunan, ni adtong history ni mga kaigsunan, may file og kaso. Aduna sila board resolution ni atong November 9, 1996. November 9, 1996, board resolution. Na pirmado igsoon nga nagpatong po sila og damages nga gitawag, mga kaigsunan, og 50,000. Pirmado na nila ni Pastor Flores Acosta, ni Pastor Medina, pirmado kini nga grupo sa mga Palangi. Pila pa? 50,000. 50,000 gihapon, gamay na lang. Kalo sa Gipailan o kaso, mga kaigsunan, si Pastor Miguel Yesianguas, di atong Marso 12. Marso 12, 1996. Gipail o kaso diha sa SEC Davao. SEC Davao, na-record. Onya, pag-abot igsoon, pag-abot sa June, pag-abot sa June 30, 1997, igsoon, na-dismiss ang mao nga kaso. Wa gihapon kapadulot. Grabe agwanta pakigbisog ni Miguel Yesianguas pagdipinsa ni ini nga rehistro kay kuhaon gapon, ipasulinder gapon ang registration. Kay sila kuno, sila kuno ang nagdala sa Seventh Adventist Church. Dili basta-basta, mga kaigsunan. Onya, napildi, gidismiss gihapon kay wala sila ka-probe diha sa Security and Sins Commission Davao. Samtang ang misyon, wa pod sila ka-probe dito sa Manila nga sila po'y charge. Kundi napilde, duha na kakaso igsoon nga naaprubahan, pilde. Sunod nga kaso, mauning pakigbisog, mauning pakigbisog. Pag-abot igsoon, niadtong September 5, may file na po ng kaso si Pastor Eduardo Pilabadan Sr. Sabi no, sakit kayo hununahon na pakigbisog igsoon, aduna na po'y tulog ka kaso paglipinsa. Nga ila gihapong kwaon ang rehistro, mga kaigsonan, mao to nagfile og kaso didto igsoon, asa nagfile og kaso didto sa korte sa Bayugan City, Agusan del Sur. Mandamos with damages. Kay kuno wa isurrender ni Pastor Miguel Yesianguas ang maong registration nga siya na inapili ingon nga presidente si Pastor Labadan.
Onya, adunay order mga kaigsunan. Adunay order nga gitawag mga kaigsunan nga kung mupile kag kaso sa mandamos with damages imong i-clear. Di ay mga balaod mga kaigsunan. Bisag gamay ra ta og grado pero magbasa po tag balaod parang di ta mainosentes balaod mga minahal kong tigpaminaw. Usa ning mandamos. Kung mupile ka di legal right ka of the plaintiff, nagpasabot ko no nga ikaw legal ka ni ining organisasyon na. Pero unsay nakita mga kaigsunan nga ebidensya, nagfile sa bayugan, nakita sa korte sa bayugan nga ang opisina naa sa Davao. Munang wala mabantayin mga kaigsunan. Mao to nga gidismiss mga kaigsunan unsay pulong gidismiss dire. Gidismiss ni adtong July 15, 2014 tungod kay lack of jurisdiction. Ni ang order ha? Dili kay mangita tag final. Usa man ang final, amateur. Order man ni. Decision sa kaso. Case order. Ha? Dismiss kay lack of jurisdiction. May motion for reconsideration mga kaigsunan. Ni ano po? Ha? May motion for reconsideration. Ya ang kaso mga kaigsunan. Nga mandamos with damages. Nangayo si Pastor Labadan. Og 233,000. Pastilan langita po na isang kwarta kay damages 233,000. Kuhaon pa ang rehistro. Ha? Muhatag pagyod. Pastilan sakit sa hunahuna mga kaigsunan pakigbisog. Gaan rang ang pakigbisog nila sa mga linyal kay retinine. Ha? Kisabay magbuot og di kumuhatag og ikapulo sa mga pastor, magbilin kog 9. Pero kinidili ni sayon nag-imbod og kwarta igsuon onya ang gikasuhan wa pagyud intawit trabaho. Pero ang Dios mga kaigsunan nag-uban kining tulo ka kaso nga nangayo si Pastor Labadan onya na-dismiss. Ha? Na-dismiss. Onya kay ni motion for reconsideration mga kaigsunan. Ha? May motion for reconsideration. Ha? Nag-ingon pagyud sa motion for honorable, dili na tinod nga opisina sa Davao, pastilan. Gitiwasan igsoon September 30. Order nga Pastor Eduardo Pilabadan Sr. has no legal personality. Kay nganong napildi siya o gidismiss nga wa say legal personality kay dili siya membro ni ining 7th Adventist Church Local Conference nga narehistro sa December 20, 1990, pinaagi igsoon sa libro. Sa libro? Gikan ni sa abogado sa court sa Dianis Davao. Gitanaw ang yang pangalan. Why pangalan nga Eduardo P. Labadan Sr. Mo ni ang membership book sa Security and Exchange Commission nga narehistro sa December 20, 1990 mga kaigsuran. Ato pag yung kabon. Ha? Naigsono? Ha? Security and Exchange Commission. Libro sa tanang membro ni ining organisasyon na apan napildi siya kay dili siya membro. Wa say authority nga mopile og kaso kay dili siya legal ni ining organisasyon. Ha? Usa kuno yang kuhaon kini nga rehistro. Kini nga libro. Ipasurrender daw didto di Pastor Yangwa sa bayugan. Example tagaan biyo igsoon. Example si Presidente Duterte. Ingon nga mayor lamo dinhis Davao. Nakadaog igsoon nga presidente ang pangutana. Pasanon ba ni Ninoy Aquino? Ha? Dinhi sa Davao ang mga papilis dito sa Malacañang kay ang Office of the President in the Philippines tuwa sa Malacañang igsoon ba nila? Pagkadaog ni Presidente Duterte, may opisina siya dito. Pero unsay gipatuo sa mga kaigsunan nga ang opisina na sa bayugan, tinuod na ang opisina sa 1983, dili sa 1990 mga minahal kong tigpaminaw. Ha? Kuhaon ang rehistro. Kuhaon ang libro. Kuhaon pa yun ang
registration. Niya. O niya. Niya pag yun mga kaigsunan, ang membership. Membership sa Iglesia Adventista del Séptimo Día. Ang ato igsoon kamaturan. Musul kita igsoon nga dili ba bisulaway. Ha? Nga nga igsoon sa ni ay pirma sa sik. Mao ni igsoon ang libro nagihiring dito sa Cagayan de Oro. Kay doon po sila libro sama di ani nag-i-issue sa December 7, 2009 duha ka libro. Gihiring ang resulta igsoon na canceled. Busa gisaysa na po diadto itong isang adlaw. Mo ni ang mga pakigbisog ni Miguel Isiangwas. Nga giuli gisurrender na dito sa Security Association Cagayan de Oro office. Kay niya ra igsoon ang original nga membership book duha. Ha? Duha ka membership book mga kaigsunan. Diba? O niya, ang rehistro sa Iglesia Adventista mga kaigsunan na kuhaon daw nila. O, diya pa mga kaigsunan. O, rehistro sa Iglesia Adventista del Séptimo Día nga ila pagdukunong kuhaon. Oy, si Pastor Yangwas naglaban og kaso. Tungod lang ini igsoon nga ang mga kaigsunan dili malibungan pinaagi igsoon sa kamaturan. O niya mga kaigsunan, ang sakit lang kayo hunahunaon. Kumbensyon sa Cagayan de Oro sa gusa ni atong 2010. Dili na pasultihon ang tao nga mo'y naglaban sa kaso nga nahimong nakadaog sa kaso pa ng sibat. Pagkadaog na, gidala na ang pangalan. Wa gani isa kadako igsoon. Ato puntang kaluyan si Pastor Yangwas. Kay siya'y naglaban ini, nga gipabalog igsoon ang tinuod nga kamatuoran, napildi gani ang Mission Corporation, nga 1 million mga kaigsunan, nga ang ato unta gipasabot, nga dili na unta. Pero ang sakit kay gipailan si Pastor Yangwas, dili pagyod kasulti sa pulpito sa konbensyon dito sa Cagayan de Oro. Kay isa ko ka district leader. Muna gisay-say na ako mga kaigsunan ang history. Ang General Conference na hibalo sa paglaban ni Pastor Miguel Isiangwas, bisan pagani ang General Conference igsoon nagsugo sa Pilipinas, nagsuporta. Wa gani mahadlok si Pastor Yangwas tungod kay ang Dios nagauban niini nga organisasyon nga dili biyaan hantod nahimong madaugon mga minahal kong tigpaminaw. Nya nakadaog na. Dili gani pasulti sa pulpito. Ako saksi ko. Disiplinahon. Usa ka klase nga mga tao. Ang ato direksyon gugma. Dihatak ang Kristo. Dili ta diyan ang kaso. Nya pasanginlan na ba nga si Yangwas kuno nagpail og kaso. Pero ang kaso nila sa Bayugan, dili nila isulti, nga nangayo siya og 233,000 sumala sa record sa dokumento. Munang nakita mga kaigsunan ang ato kaluwasan. Mag-usa ta. Kay bisan gani mga kaigsunan, adunay mga tao nga langita og desisyon nga final. May mag-amateur na kay final. Court order, dili final order. Muna nga ang ato igsoon, tambag lani, gikatawaan igsoon sa mission nga kining gitawag og retinahin kay kulang kuno og grado. Kulang bitaw grado, pero kabalo. Si Pastor Yangwas, kung dako pa og dako man sila grado, nganong nakadaog man tungod kay ang Holy Spirit mitabang. Kay ang ila sumala sa balaod, diya matay balaod mga minahal igsoon. Adunay balaod. Dinhi sa ato sa Pilipinas mga minahal kong igsoon. Di na Supreme Court Manila. Sumala pa sa Article 11 Section 6. Separate ang church o ang korporasyon. State, separate.
nganong magbutang-butang paman og charge. Example mga kaigsunan. Nga doon na desisyon sa kaso nga napildi si Pastor Labadan nga dili siya wa say legal personality nganong gamiton paman ang pangalan igsoon bisan pa sa Radyo Bandera. Pasalamat gani mi dana kay gigamit ninyo. Wala unta mo mag-file og kaso. Gitambagan unta ninyo si Pastor Labadan nga Pastor Labadan ayo pagkail ang kaso. Pero kay nag-file man mo og kaso na desisyonan man nga napildi si Pastor Labadan nganong mugamit pamanta sa pangalan nga wa naman daitay legal personality. Hasta pa apil ang mga membro wa gani ba membro si Pastor Labadan kamo na ba ka? Ngako lang unta mga kaigsunan mangutana. Dili kay ang amo lang igsoon nagpailob mi tungod kay wala mo kasabot unsay history bisan gani ako nagpuyo ko sa ila ni Pastor Bihido Gulay sa taas ka panahon apan wala gani nila isulti mo nagingon episo 5 paninguhaan niyo ang pagsusi ayaw i-close minded ninyo igsoon nga kamoy husto diya kami ang amo lang gipresentar ang husto pinaagi sa dokumento diba pahiyom sa buhay ang kasuko basig daghay mga ligsan ba ngabo lang plastar lang labo ang kabaturan mga minahal kong tigpaminaw. Maunang pakigbisog ni Pastor Miguel Isiangwas. Tulo ka kaso. Sakit kayo, una-hunaon. Pag abot igsoon gibiyahan siya, kay hadlok makabayad sa milyon kapin. Pagkadaog, nabalik. Hindi mo maulaw magdaldala sa pangalan. Stilaloy. Maulaw po ta. Mauna nga ang amo gugma. Wanta mo magpahil og kaso. Pasalamat gani si Pastor Yangwas nga nagwali nga gidala ang 7th Adventist Church Local Conference. Pero may file magkaso na may desisyon. Munang gipasabot igsoon tulo ka kaso. Ang isa 1,050,000 mission sa korpo. Kang palangi igsoon Medina nilang akusta 50,000 pesos. Wa gihapon kadaog. Pag abot kang Pastor Eduardo Pilabadan September 5 gipahil og kaso. Dismiss gihapon. Gidismiss gihapon. 233,000. Diba? Busa kay napildi naman si Pastor Labadan dili kay magpaabot pata nga makabayad si Pastor Labadan kay ana na mapildi. Para bang doon na tayo gitawag bagtuon po ta ba? Tuon po ta gamay pong balaod, mangutana po ta Pastor, usa man ning dismiss. Di kay kanang dismiss god kay di man na guna pildi. Na nga tatabla din na kay man pildi. Ang gipail ba nga sila nagpamatuod sa korte nga sila ang presidente, sila ang nagdala, kanang pulong mandamos, mandaran si Pastor Yangwas, idadon dito, malang mandatory nga, mandaran si Pastor Yangwas, abogado sa judge, dadaan na diri Yangwas. Alam mo na, kay sila ba na himong presidente, karon kay wala man makadaog. Nagpasabot ba dahi nga siya ang nagdala sa tiloon, ilioy, kung presidente pa ka sa local campus, langutan na ka, asa ang opisina. Nas na mo, opisina ka. Diba? Pas dirte, na yung presidente sa Pilipinas, to sa Malacanang, nag-opisina mo na husto. Dili kay tisukan ang mga tao, di man napildi kay dismiss. Nga ka lang pag-ingon, no legal personality. Dili ginapildi. Oy, mangutana ta mga minahal kung tigpaminaw. Labi na sa, nagbutang sa karatula. Sa 7th Adventist Church, niya po'y Mission Corporation, gitawag po ng South Philippine Mission Corporation, nagbutang gihapon og 7th Adventist Church, is not registered. Kung unsa gani ang gilukatan nga franchise, adunay balaod, mo'y ibutang diha sa imong sakop. Kay mo ka ng sakop. Ayaw butang nga dili nimo gilukatag franchise, kay naglukat po mig franchise, nga mo'y ibutang po diha sa pangalan, nga wa pod mamakak. Di po ta sige po pamakak. Oy, kanang 7th Adventist Church Local Conference, labi na ni Perla Palange. Doon na may restro ni Perla Palange. Ako ni Bulgar Ikson. Ang restro ni Perla Palange, ako ni gisertify through copies Cagayan de Oro. 7th-day Adventist Church Local Conference in Northern Mindanao. Di ba? Pirmado na ni Perla Palange, naasi Palange. Diyan Pangino. General Conference, General Conference of 7th Adventist Association of the Philippines, Perla Palange nagpirma. Naidaghan listong Perla di ay, nganong i-report man ang 04896 ka pitura ka board.
Pamakak gihapon. Di ba? Mga minahal kong tigpaminaw. Pasayluan gibi kung nangaligsan igsoon. Kay sumala pa sa Galacia 4 versikulo 16, buhaton ba daay milinyong kaaway samtang milagsultik tinuon. Mumalang kamaturan mga kaigsunan. Among gibulgar ang husto nga dalan nga 70 Adventist Church local conference nga ang atong purpose to keep and preach the commandment God in the faith of Jesus Christ. Basahon na to mga kaigsoon ha. Mo na gitawag atong programa sa live Biblical Legal sumala sa gisulti ni Pastor Guya. Galacia kapitulo 4:16 igsoon no akong basahon. Galacia 4:16. Nasuko ba kamo kanako tungod kay gisultihan kamo sa matuod? Mo na siya mga kaigsoon nga gisulti ni Pastor Guya ato ipadayon. Buhat 4:20. Buhat kapitulo 4 bersikulo 20. Iyan dyan din mga kaigsunan. Buhat 4 versikulo 20. Kay dili kami makapugong sa pagsulti sa among nadungog og nakita. Oh, nakita na mo mga minahal kong igsoon. Muna nga sa tanang mga kaigsunan nga naminaw dinhi nga programa. Among gi-live igsoon. Kuno na mo mga pangutana about sa biblical legal nga ang kamatuoran makita diha sa matuod Epeso 5 bersikulo 13. Muna nga ang kami ang among gugma igsoon. Dili na ta maghulat og unsa pa nga kamatuoran kay mangita pa igsuon o kanang dili na mangita kanang nay order nga pilde kay ato sa final nga order. Ang final igsuon amot lang og asa lang nga term nga kuaa. Kay akong nabalaan ang final nga decision igsuon kanang gitawag nga amateur mga minahal kong tigpaminaw. Pero order gani, case order, kaso na diha sa tanang korte, wagi final. Mula nga, magsusipot ta. Mga minahal kong tigpaminaw. Dili ta ingon nga inosente ta, bisan gamay ta nakatunan sa eskwelahan, pero iya kang Kristo gitagahaan tag kamaturan sa pagsabot sa tanang kamaturan. Busa ako ihatag ni Brother Samuel. Mao na siya mga higala, mga kaigsunan nga yun po no. Yun ang history na kumbaga mga kapatiran, mga kautoran no. Nga mga kaigsunan mo toy history nga ang atong presidente, ang tinuod yun presidente sa Seventh-day Adventist Church Local Conference si Pastor Miguel Isyangguas mga kaigsunan. Gikasuhan siya sa tulok ka grupo mga kaigsunan. Unya dili basta-basta nga mga grupo ni igsoon sumala sa gisaysay ni Pastor John Riguya mga kaigsunan. Ang unang ni file ang misyon ang kantidad sa maong damages igsoon di gyud basta-basta kung imong una-unaon. 1,050,000 inana kadako. Dismiss mga kaigsunan. Wala nakapadulot nga sila gadala sa tinuod nga ngalan. Ikaduha nga kaso mga kaigsunan, gikasuhan siya ni Perla Palangi sa mga grupo nga local conference kunuhay nga nagadala sa local conference. Gipailan nila ang atong presidente nga tinuod nga presidente si Pastor Miguel Yanguas. Gipailan nila og kaso nga ang damages mga kaigsunan mao gihapon to. Nga ang damages yung file sila 50,000 ang damages wa gihapon kapadulot igsoon wa kabayad. Na-dismiss gihapon ang 50,000. Ikatulo mga kaigsunan nga kaso si Pastor Labadan na usab ilang gikasuhan si Pastor Labadan si Pastor Yangmas mga igsoon gikasuhan nila si Pastor Mike ang nagkaso si Pastor Labadan. Pagkaso nilang Pastor Labadan mga kaigsunan ang ilahang with damages usab nangayo usab sila damages. Ang damages 233,000 mga kaigsunan. No, murag ubos-ubos na tong niya. Murag dako-dako kay 50,000 man tong kang Perla. No, 200. Di basta-basta igsoon 233,000. Onya mga higala mga kaigsunan no katong sa wala namo na nag-rate o mayong buntag diha no. Ato ang iabi-abi ang katong mga kaigsunan ato sa Cotabato na isgutan ni Pastor Guya taga Makayangkang, Bayugan City, mga pamilyang Alcaraz diha silang Ma'am Lia. No, mayong buntag diha ma'am, og mayong buntag diha Brad. Si Ma'am Lia.
Og si mga alimpos diha mga kaigsunan sa Bayugan, diha sa Mulabi, unya silang Pastor Swat dito sa Makayangkang Gamay dito Swat, mga Garcia, silang Luloy, no? Silang Or, mamayong buntag sa igsoon mga kaigsunan. Unya diha pod sa pagadian sa tong mga kaigsunan diha mga kaigsunan ato ang giabi-abi may buntag diha sa mga kaigsunan nato silang mga upon, no? Si Dante Upon, mga kaigsunan nato diha, mga pamilyang Dolero, si Brother Ile. Unya sa Cagayan mga kaigsunan sa Maluko, no? Iglesia sa Maluko mga kaigsunan. Silang Pastor Bukayong o silang Pastor Saklolo Upon, no? Lidyo. Unya sa Cagayan mga kaigsunan sa Maluko, iglesia sa Maluko sa pamilyang Doki family, no? Igsoon may buntag diha, no? Hinaot nagapaminaw mo sa pamilyang Doki sa Maluko Church og Rodel Lopez, silang Rodel Lopez family. Og diha sa mga Paraguya family, no? Silang Paraguya. Unya diha sad sa Pagatpat, no? Sa Home Division silang Cabañes, Sister Inday Cabañes. Unya sa Home Division po diha usahay magsimbahan si Sister Kusit diha sa Gusa, no? Sa iyang puloy-anan diha sila mag-abot kauban nilang Brad Ben. Mayong buntag diha. Good morning mga kaigsunan. Unya naasadday na dawat mga kaigsunan kanang gitawag og mga pangutana mga kaigsunan nga sumala siyang pangutana nga mamutos siya mga kaigsunan muan siya Davao ug naatay ikapakita nga desisyon sumala sa maong kaso. Unya atong gitagaan og desisyon, miingon siya mangita pagi siya final mga igsoon nga desisyon, no? Ang order gani igsoon, ambot asa ka ng final sumala ni Pastor Rigoya, no? Ni John Rigoya. Ang final igsoon daghang buot pasabot, no? Og final basin didto ni sa amateur, no? Final o mangita ta og gisay ganang gitawag og grand champion, no? Final god. Kay final basig dito ni sa amateur nya di man ni amateur igsoon order man ni sa korte mga kaigsonan wala kay ambot lang kinsa kay nakabalo mga igsoon kisay nakabalo ninyo nga sa korte na ay pulong final sa husgado kay ang sa husgado igsoon sa korte order na, no? O trial court pero kung tag final ambot lang kag asa na to nagikuha ng final nga pulong final kay hagbot pasabot sa final sad ang final gani igsoon mo na gitawag nga og mahulog lagi ni amateur nya kay di man ni amateur ning korte ko dison. Ang korte gani is kuan gina siya order. No nganong mangita ba man tag final nga naa na may order mga kaigsunan? No? Naa nay order. Ang order gani mga kaigsunan nga si Pastor Labadan no legal personality mo nay order. Unsa day na order di? Di na siya final, order man na siya. Ug pupulong lagi final moingon ta mahulog ta ani og kaning amateur. Kay hulog sa final, sige, final na ni ha. Kinsay grand champion ani, na di man ni amateur igsoon, naaman ta sa korte mo na ako giingon. Unya na pa giingon mga kaigsonan nga kamo man kahay tinuod, kamo maghay nag-claim nga tinuod. Sumala pa sa yahang gi chat dinhi mga kaigsonan kay kamo man kahay tinuod, no? Paadtuon mig Bayugan mga kaigsonan, Bayugan City. Kay kamo may tinuod, Brad. Nag-claim man mo nga kamoy tinuod, anhi mo sa Bayugan. Panangtanga ang karatula. Kay kamo man kahay tinuod, kuya pod mga igsoon, murag demanding ra kay mga kaigsoon ano, suguon man tagpaadtog Bayugan. Nakabalo ba mo mga igsoon ang Bayugan City o ang Davao City? Davao City, ko paingon ka, Davao City to Bayugan City igsoon 9 hours. Siyam ka oras, 9 hours siyam ka oras igsoon ang biyahe. Unya inana ra ka simple nga suguon, mayo inta og magdala sila igsoon og padad-an tag pamasahe, no? Og mugsugo ta padad pamasahe kay di basta-basta kalayo igsoon. Imagine igsoon. Imagine 9 hours siyam ka oras ang biyahe. Unya patangtangon na tag karatula, no? Klaro na igsoon, ang order gani nga dismiss no legal personality di na ta kinahanglan magsugo, no? Common sense na lang igsoon tanawa igsoon. Order. Klaro no? Klaro kayong order igsoon. Inigbasa na to sa order nga nakabutang sa order nga
Pastor Eduardo Pilabadan Sr. to have no legal personality. No? Mismo man gani ang ilahang presidente, wala na gani katungod, may legal personality na unsa na igsoon ang mga membro. Inigbasa ni mo ani igsoon sa mga kaigsunan, common sense na lang ni atong una na pastor. Inyuha man din ning gitago sa mga leader. Gitago man din ninyo ni samu ang mga membro, ano man nyo gipabasa o gipabasa-basa din sa inyo ha. Ato ana lang siguro ng tangtangon, pastor, atong karatula kay di man day ta tinuod. Wala man day kay katungod, wa man gani day kay katungod pastor nga presidente kanamo, ni samot na siguro ming membro. No? Mo na sa igsoon kung naatay ka nang itawag og common sense na lang unahuna, no di na lang pud siguro ta manugo o kamo na lay tanggal hi igsoon ug mabasahan ninyo ni order man ni. Order man ni igsoon, no. Kamo na lay ang paghunahuna igsoon, kamo na lay common sense. Common sense na lang kay inyo man ning nabasahan, order man gyud gikan sa korte sa gitawag og Regional Trial Court Branch 7 Bayugan Agusan del Sur, order man ni sa korte. Common sense na lang igsoon nga maulaw pud siguro ta kanang gitawag og delikadisa ba, kanang gitawag og naa tay mga etiquette o delikadisa igsoon, kanang gitawag delikadisa ba nga order man ni pastor ato na lang siguro nang tanggalon ng ngalana kay wa man day kay katungod ani, wa man gani kay katungod nga presidente kay ni samot na siguro mong membro ani, wa samot na wa mi legal personality, ikaw gani mismo presidente wa magani kay katungod, why legal order sa korte. O di ato na lang nang tanggalon pastor, mangutahan na ta nila unsa ka tinuod. Mo nay makasusubo mga kaigsunan, ambot lang og gipahibalo ni sa inyo ha. No, pahibalo ni sa inyo nga order. Pero wala mo na ingon nga maningkamot jud mo pagdepensa kay wala man intawon pud mo gisultian sa tinuod. No? Mao na siya mga higala mga kaigsunan, baliko na to ang ato ang mga kaigsunan dinha diha sa NCR sad. Magandang umaga po sa iyo Pastor Saragosa, no? Diyan sa NCR sa Caloocan sa iyong mga pamilya, sa iyong asawa, no? Ang Dios magapanalangin, ang Dios magahatag kabaskog kapiskay sa panglawas diya sa inyo ha. No, mo na siya mga kaigsunan. Unya atong ibalik ni Pastor Iguya aron sa pag-ampo igsoon sa pagtapos. Og napa sa ikadugang mga kaigsunan sa di pa ta magtapos. Labi na sa igsoon sa Southern Mindanao Mission Corporation. Kaniadtong unang mga semana gitawag og naay dialogue. Aduna na igsoon dismissal sa kaso ginipensahan ni Pastor Miguel Siangas niadtong February. Subala sa record, aduna nay gidismiss. Nga wala ka proof ang mission, ngano dito nagfile og kaso sa Manila, nadiskubrihan hinoon nga sila isa ka korporasyon. Muna giingon igsoon nga the 70th Admitted Transmission is not registered. Kung unsa ang inyong gikuha nga franchise, ibutang intaw ninyo sa inyong simbahan, di kayo magsigil lang pong pamakak. Ang ato ba? Nagfile mo og kaso. O niya, i-dismiss. Kay wala ka mo igsoon, wala mo ka prove nga charge mo. Isa day mo ka Southern Mindanao Mission Corporation sa Region 12 sa Cotabato area. Karon, ang inyong resto ni Arao, Southern Mindanao Mission Corporation of Seventh-day Adventist. Ang inyong mga purpose, mga kaigsunan, ato ning ibulgar. Ang purpose, mining tulon to sell. Eskwelahan, hospital. Mao ni inyong purpose, dili purpose kalwasan. Mao na nga, inyong kuhaon, ang inyong kalatulang nga 70 Adventist, kay dili man na, kami may nakaparegister na ay decision, wala unta mo magkaso, wa ni makadiscovery, inyo manggipailag kasos, Miguel Siangas, di na nalipod siya. Di pirmado sa Security and Exchange Commission, nga wala mo ka-probe. Usagid mo ka korporasyon, mga minahal kong igsoon. Gikan pa sa Amerika, way na restro, nga 70 Adventist, gawas lang din sa Pilipinas, nga suko o gipailan ninyo kaso sa Miguel Siangas, uban sa tanang mga kaigsuonan, nga niyaman ni ang kaso, uban naman ato na lang pong tanggalon ang karatula nga 70 Adventist diha. Ibutang ang husto igsoon. O sa ibutang, Southern Mindanao Mission Corporation of Seventh Adventist, kana lang. Kaya mo may glukatan na itong franchise, wa man ta magkuhang franchise anang SDA charge.
Dili kay example magkuha tag franchise San Miguel Beer Corporation, ibutang nimo Coca-Cola Corporation, di kinabao. Ha? Doon na tay mga balaod nga angay subayon mga minahal kong igsoon. Mauna nga ang pakigbisog ni Pastor Miguel isa nga sakit hunahunaon kay nag-inboard og kaso nga ipa-cancel 1,050,000 pesos kansilon pag-abot po ni Acosta Flori ni Palangi 50,000 pod, pag-abot po ni Pastor Labadan 233,233,000 kuhaon ang restro onya ipahatag pagyon ang kwarta pagkatapos kay napildiman the same gihapon ang kasos mission kuha na sab ang karatula kay unsa man presidente man si Pastor Labadan represented siya sa Seventh Adventist Conference of Southern Philippines. Di komentado na. Mula nga minahal kong tigpaminaw. Ako nang umusta, labi na tamas maabot, igsoon. Dito sa Tubodlanaw, sila Sister Dana, Sister Nancy, Boreros, Barolo. Nga to karon sila dito sa Tubodlanaw. Pakigbisog ni Pastor Yangwas, dili basta-basta. Kay gisunod niya ang baruganan ni Eliseo Ninyal diha sa Tubodlanaw o sa mga Constancio Boreros Barolo sa pagdipinsa igsoon nga baruganan ngoy sunod ni Pastor Yangwas o gipailan pod sa mission retinayin. Usa baruganan to ni mga minahal kong paminaw nga nakaron sa pagbarog ni kay ang mga tao nangalibo labi sab ni Brother Tata hiniti diha igsoon Surigao. Lamat kayo. May buntag ninyo diha po Brother Tata labi na sa maabot sa Butuan City mo si Doktora Abilianusa nga naapod sa Butuan City Church maing buntag labi na sa pamilyang gulay. Pasalamat ko sa inyo ha nga gitudluan ko ninyo sa kamaturan nga Sabado pero ang sipyat lang kawa ko niyo tudlui sa rehistro nga niadtong 1983 nga Seventh Adventist Conference of Southern Philippines. Nangita tag kaluhasan mga minahal kong tigpaminaw. Mo ni ato wala tay away personal oy. Ang atong legal prinsipyo sa organisasyon ingon nga kita ni ata dinhi na bilong sa Seventh Adventist Church Local Conference. Ang Dios magapanalangin og maayong buntag kanatong tanan pasaylo ami igsoon kundi inmi nakapasakit sa inyo pinahagi sa kamaturan mga kiso. Atong sa pamilawan mga kaigsoon sa di sa tamamina og religious song unya sa di papagampuan ni Pastor Iguya. Amo to yang dispin sa mga kaigsonan na ata mo atong programa sa live biblical legal kay naa ata sa Biblia ug na sa legal igsoon. Basahon nako ang anultihon igsoon mo to nga ayaw mo kahiubos, ayaw lang mo kalain kay igo ra mo gibadlong o gipasabot nga di ta mamaka kay way bakakon makasagag langit akong basahon igsoon ha. Panultihon sa pagbadlong ni igsoon, badlongon ta. Panultihon kung Proverbs 27 versikulo 5, maayo pa nga badlongon mo ang usa ka tawo, unsa daw? Maayo pa nga badlongon mo ang usa ka tawo atubangan sa kadaghanan. Mo si igsoon nagbadlong ni atubangan sa kadaghanan mo nang amo ning gilive. Nga unsay gingon, maayo pa nga badlongon mo ang usa ka tawo atubangan sa kadaghanan. Kaysa maghuna-huna siya nga wala kagayud matagad kaniya. Munang badlongon nato igsoon sa kadaghanan kay basin maghuna-huna siya kwarta magtagad ni mo nang ginatagad ta mo nagahuna-huna mi siya nagatagad mi munang gibadlong gyud mo sa daghanan agi sa live. Ato ipadayon igsoon ng religious song sa di papagampo ni Pastor Iguya. Daghang mga pangandoy ning kinabuhi, pamanutang nga
labi na igsoon sab dito sa Negros Occidental, Negros Oriental, nga nakigbisog po sila sa pagpinsa. Samtang ginauta sa usa ka awit igsoon, labi na sa mga kaiglesiyahan nga naminaw karon. Iglesia Spillway, may buntag kanyang tahan, labi na sa iglesia sa Upper Baliti Buhangin, sa Idas, Brother Bundilo, Sister Sumusot, basta ng mga membro sa iglesia sa Baliti Buhangin, Davao City. Mao nga itong nga live ta sa Facebook. Pan sa wala pa nato ma-mention ang pangalan sa tanan nga labi na sa Manila. Naminaw sila igsoon dito sa Manila. Brother King Anduyan, Brother Pastor Briones Palawan karon, Brother Nunoy labi na sa Brother Sato Evangelist, Evangelist Betcher Manuel, Pastor Boynes sa Prinsesa, labi na sa Brother Tumpong. Ang sa tanan sa Manila po galamino ni igsoon, labi na sa Gawasan, sila si Marcel, Anan, imagine, maghinay kami pa sa sasol, atong gibulgar amahan, na agis maturan, niining nagakapos na panahon, kay aron dili na ta igsoon, paning sa Dios. Ang amo lang, magins mi nga pasiluan mi, kay dili kami kapugong sa bulga sa kamaturan, niining kinapos na panahon. Si Sister Chiri sab diha sa Cagayan, no? May buntag ni Sister Tre. Ug sa Bukidnon, si Sister Chiri diha sa Bukidnon, may buntag na igsoon. Good morning, good morning. Ang Dios magapanalangin kanimo. Mga pangandoy tanining kalibutan, kining tanan pulos kakawalan. Mao'y panganduya ang langit na giandam niya, kini katumanan sa pangandoy ta. Kini katumanan sa pangandoy ta. Kini katumanan sa pangandoy ta. Labi na sab sa atong elder diri sa Ikulan, Brother Palugaling, ug gamilaw maigsoon, lamat sa kayo, may buntag. Elder Noel Bibisinte, no? May buntag diha, Elder, sa Davao City. Labing gamahanan nga Dios nga naa ka sa kalangitan, Ginoo sa talang naminaw sa programa sa live Facebook. Ako nagahangyo amahan sa paghatag sa kusog may panglawas ta sa kinabuhi. Mga balatian naman ikaw magatambal labi na diining isyo sa bayro sa tibuok kalibutan apan ikaw ang Dios magadipinsa sa tanang panahon sa imong mga anak. Labi na amahan sa kamaturan nga among gipadayag niini karon. Tagay og gahom ang tanang naminaw nga sila makasabot pod pinaagi sa kamaturan nga among gipadayag. Og mang adlaw sa pamahan mopadayag na sab ang imong mga alagad. Alas 9 pinaagi gihapon sa paggiya sa espiritu. Labi na sila minaw og daghang salamat og maayong espiritu nga gihatag sa matag isa kanato sa Dios og sa ngalan ni Hesukristo among personal mangluluwas. Amen. Og mga minahal igsoon, alas 9 na punta. Subay sa programa sa Biblical Legal. Live sa Facebook international. Mao ni gipasabot mga kaigsuonan among ibulgar ang tinuod nga kamatuoran. Ang Dios magapanalangin og mayong udto og may buntag kanatong tanan. May buntag, no? Ito atong iyon. Salamat sa mong programa, may buntag, no? Salamat sa datong buhi nga Dios, may buntag, may buntag. Good morning mga igsoon.